Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manaw sa kanimo. Mga hinigugma kong kaigsuonan, nagkatigom kita dinhi sa ngalan ni Jesus, kansang pagkabata atong gipasidunggan diha sa imahe ni Senyor Santo Niño, nga gidala sa atong katigulangan sa unang mga katuigan, dinhi ning atong kapupud-an, agig timaan sa iyang Diyos nung panalipod, ug simbolo sa pagtuo nga atong nadawat diha sa bunyag. Kay kita mga anak man sa Dios, pinaagi sa atong pagkabinunyagan, atong pamalandungan sa makadyot ang atong kadungganan, isip mga Kristiyanos, pasalamatan ta ang Ginoo tungod sa pagtuo ug ato usab nga hinumduman sa masulubong kasing-kasing ang mga higayon diin nagmasupilon kita sa atong Amahan sa langit. Tanan, nagagumisal ako sa Dios nga mga gahom sa tanan, ug kaninyo maigsuon nga nakalapas ug nakuyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na mamuyo ako ng Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, arayon niyo ko iyampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagahom sa tanan, ug pasayloon ang atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhununta namo nga Diyos ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiyang tawhanon, o simbahon unta namo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata, himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kinangupsaw sa kabata sa iyang gingharian dinhi kanamo, o sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Usa ka adlaw ni ana, nagtigom ang mga kadagkuan sa Israel. Unya nangadto sila kang Samuel didto sa Rama, o giingnan nila siya. Tigulang ka na, ang imong mga anak wala magsunod sa imong mga lakang. Busa pagtudlog hari nga magmando kanamo sama sa gibuhat sa ubang mga nasod. Nakapasubo kang Samuel ang ilang pagpangayog hari o nagampo siya sa Ginoo. Ang Ginoo miingon kaniya, tumana ang tanan nga gihangyo sa katawhan kanimo, kay dili ka mao'y gisalikway nila, kundili ako, kay dili man sila buot, nga ako mo'y maghari kanila. Busa, gipahayag ni Samuel ang tanan nga giingon sa Ginoo ngadto sa mga tao nga nangayo kaniyag hari. Giingnan niya sila, mao kini ang buhaton sa hari nga magmando kaninyo. Kuhaon niya ang inyong mga anak nga lalaki, o himuon niya sila nga tigmaniho sa iyang mga karwahe o mga sundalo nga magkabayo o maguna sila sa iyang mga karwahe. Magtudlo siyag mga komandante sa linibo ka sundalo o sa tagkalimaan, o ang uban magdaro o mag-ani sa iyang kaumahan. Ang uban himuon niya tigama sa mga galamiton sa gubat o sa kahimanan sa iyang mga karwahe. Ang inyong mga anak nga babay, himuon niyag mga kusinera o mga panadera o tigama sa mga pahumot. Unya kuhaon niya ang labing maayo sa inyong mga kaumahan, mga parasan o kaulibuhan, o ihatag niya kini sa iyang mga opisyal. Kuhaon pagod niya ang usa sa 10 kabahin sa inyong trigo o bino, o gihatag niya kini sa iyang mga opisyal. Unya kuhaon niya ang inyong mga sulugoon o ang labing tambok sa inyong kahayupan, o gamiton niya sa pagtrabaho. Kuhaon niya ang 10 sa inyong kahayupan o kamo iyang ulipnon. Og niadtong mga adlaw maghilak kamo tungod sa hari nga inyong gipangayo, apan dili kamo kaluy-an sa Ginoo. Apan ang katawhan wala mamati kang Samuel, og sila niingon kaniya, gusto kamig hari aron mahisama kami sa ubang mga nasod. Gusto kamig hari nga magmando og mangulo kanamo sa panggubatan. Human mabati ni Samuel ang giingon sa katawhan, gisugilon niya sa Ginoo kining tanan, o ang Ginoo miingon kang Samuel, tumana ang ilang hangyo o hatagi silag hari. Unya giingnan ni Samuel ang katawhan sa Israel, pamauli na kamo sa inyong syudad. Ang pulong sa Ginoo.
kanunay awiton ko ang kayo sa Ginoo. Bulahan ang lungsod nga nakaila sa masadya nga singgi diha sa kahayang sa imong nawong o Ginoo nagalakat sila sa imong ngalan nagasadya sila sa tibok adlaw o pinagi sa imong katarong gibayaw sila. Sana sa ilang puso ug tungod sa imong kaloy gibayaw ang among gahom kayang Ginoo mao ang among amin ug iya sa balaan sa Israel ang among hari sa kanunay awitan ko ang kayo sa Ginoo. Ang Ginoo maanakan ninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayan ikaw, O Ginoo. Paglabay sa pipila ka adlaw mipauli sa Hesus sa Capernaum o gidungog nga siya diha na sa ila. Ug busa nanugok ang daghan kaayong mga tao og tungod ni ini wala nay luna sa balay nga ilang kasudlan bisan gani diha duol sa pultahan. Ug samtang si Hesus nagwali sa maayong balita,
may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko giyayungan og upat ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tawo, wala sila makaduol kang Hesus og busa giukab nila ang usa ka bahin sa atop tungod gayod ni Hesus og ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Nakita ni Hesus nga dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya, busa miingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." Apan may pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto o nag-inganay sa ilang kaugalingon. Nganong nangahas man siya pagpasipala sa Dios. Walay tao nga makapasaylog sala kundili ang Dios lamang. Apan nakasabot dayon si Jesus sa ilang gihunahuna o busa miingon siya ngadto kanila, "Nganong naghuna-huna man kamo sa ingon, hain may masayon. Ang pag-ingon ba ngadto sa paralitiko, ang imong mga sala gipasaylo na, o ang pag-ingon, bangon, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw? Karon ipaila ko kaninyo nga ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog mga sala." Ubusa miingon siya sa paralitiko, "Bangon, dad-a ang imong gihigdaan og pauli sa inyo." Ug samtang nagtan-aw silang tanan, mibangon ang paralitiko, gialsa niya ang iyang gihigdaan og bidali paglakaw. Og hilabihan ang katingala sa mga tao ug gidayeg nila ang Dios ug sila miingon, "Sukad masukad karon pa kita makakitag hitabo nga sama ni ini." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsuonan akong mga kaparian, mga diocesan priest, kato nagbasa dinhi akong amigo si Father Omin Mahusay nga naa sa parokya sa Holy Cross, mga Rogationist fathers, daghan ni sila diri, mga Agustino nga kaparian, mga kaigsuonan ko din ni Kristo, on-site and online devotees ni Senior Santo Niño, bisan og nagkisdom ang palibot tungod sa low pressure o bagyo, ipagawa sa ninyohang matamis nga pahiyom ay tagong idas payong. Good morning na tong tanan. Viva Pit Señor! Nahinumdum ko sa maymay sa atong talahorong Arsobispo sa Sugbo, Arsobispo Abitoy. Siya nagkanayon, buhata ang insakto, bisag lisod. Do what is right, even if it is difficult. Doon ako'y pangutana, kining pagsimba nato din ni karon, labi na kamong gikan pa sa probinsya og lagyong dapit, sayo ni o dili? Lisod? Lisod. Oy, kudman namgay mo diha. No? Tingali daghan ang wingon, lisod. Apan ngano nga ato kining gibuhat? Kay ang pagsimba, insakto man, correct man. Dili ba? Di ako amigo nga akong nakitaan nga ni Simba, o ako siyang giingnan, ni alagi ka. Unsa imong gisakyan? Mingon siya, BMW. Wow! Paldo na di ay kakaron. Kay BMW man. Dili pa rin, oy. Ang ipasabot niya ng BMW, baktas mintas wa. Daghan na nato naglakaw, magsuon, giwanan pa. Nagbalin-balin pagsakay, 2 rides, 3 rides, back ride. O
Maigsuon daghan kay tagtrabaho busy kayo ta. Apan aniya giyad kamo. Kay ang pagsimba o pagampo priority gyud nato. Amen. Si Kristo bisan busy kayo sa pagtabang sa mga katawhan sa iyang panahon, wala gyud mo sipyat sa pagampo. Sayo sa buntag sa awaaw nga dapit miadto siya aron pagampo. Si Jose ug Maria mipanaw gikan sa lungsod sa Nazaret paingon sa siyudad sa Jerusalem aron pagsalmot sa pangilin suma sa naandan muadto sa templo. Bisag lisod, bisag lagyo, kumo ka insakto ilang gibuhat. Busa pakpak sa tanan nga niya karon. Kay tungod og diha kang Santo Niño nahiusa kita sa pagsimba. We are one to exercise our common priesthood, the priestly function of Christ. Dili kita mohunong o kapuyan sa pagampo. Si Ana bitaw, ang inahan ni Propeta Samuel, wala siya ma-discourage sa dihang gibiay-biay siya ni Eli nga pare. First reading na niadtong Enero 13. Book of Samuel, chapter 1, verses 9 to 20. Miingon si Eli nga pare, "Hoy, Ana, kanusa pa ka man huwasi sa imong kahubog?" Ug si Ana mitubag, "Wala ako mahubog, sir. Nagampo lamang ako nga hatagan kog anak sa Ginoo." Ug tuod man, "The Lord hears the cry of the poor." Gihatagag anak nga lalaki si Ana nga mao si Propeta Samuel. Mao nga kita mga igsuon nga ni dinhi mudangop kita kang Senyor Santo Niño aron pagsumbong sa atong suliran o di ba kaha pagpasalamat kaniya kay kita natabangan na niya sa makadaghan. Atong pakpakan Senyor Santo Niño. Apan mga igsuon subo nga pamalandungon nga adunay ubang mga tao nga dili mo simba kay walay bag-ong sinina, walay bag-ong sapatos o dili nindot ang buhok, nagkalkag ang buhok, nangakatag ang kilay, wa makapariban o makapakiskis o makapabawog sa pilok. Mga igsuon kay ngano man di ay diha sa misa. Sa dihang pangutan-on mo sa pare, ang Ginoo manakan ninyo, tubag mo, naasab kanimo. Ibayaw ang inyong kasing-kasing o sa itubag? Amo nang ibayaw sa Ginoo? Klaro kayo. Ibayaw ang kasing-kasing, amo nang ibayaw sa Ginoo. Wala mo ingon ng pare, ibayaw ang inyong sapatos, ibayaw ang inyong cellphone, ibayaw yung shoulder bag, ibayaw ang pitaka ug ban pang mga lahas. Wa ang gisulti sa pare diha sa liturhiya, ibayaw nga atong kasing-kasing nga nalipay kay naggrasyahan o naayo sa sakit, kasing-kasing nagmaya kay nagkauli ang pamilya. Apan daghan pod ang kasing-kasing nga nasikitan kay giluiban. Usa ka batan-on nga lalaki nga akong working student sa dito pa ko sa Remio, akong gipangutana, Cyril, kay Cyril may pangana atong bata, kumusta man ay mong love life? Mingon siya, nagbuwag na kami, padre. Kay nga naman, mitubag siya, abi manggon nako siya padre og bulawan, nga angay nako ngampingan, apan bildo man di ay, nga nakasamad sa akong dughan. Naapoy uban nga kasing-kasing, nga nahadlok og nabalaka. Gani ang uban, ningon, padre, gusto na ko nga matapos ng kalibutan. Kaya naman, daghang kong suliran, mayong matapos ang kalibutan, kay patas ng tanan. Kanag yung matapos ang buwan, mag-uol ko, kay daghang baleranan. Hadlo ko nga sa kurinti, putlan. Mga igsuon, kini nga itong mga kabala, kasuliran, mga problema, ato ning isumbong kang Senyor Santo Niño kay mingon siya, duol kamo kanako kamong tanang gikapuyan o gibugatas yung gipasan kay papahulayon ko kamo. Kay kung mag-ampo o mutuman kita sa iyang sugo, magbinuotan ta, mutabang yun si Senyor Santo Niño.
Busa, let us be one in praying and glorifying God. Let us exercise our priestly function through accepting God's sacraments. Number 2, let's continue our prophetic function, munus ducendi, teaching office. Katong primero, sanctifying office to, priestly function, kining prophetic function, mauni, dili ni pagtagna, ha? Nga makatagna ka ito, kanusaan ang hunong ni Iwana. Kuani, pagtudlo, pagbadlong, pag-agak, pagmaymay sa atong isig katao. Nga dili na unta sila, manglimbong, mangurakot, dili na manugal, ung musuod na mga immoral o illegal activities, dili na ta ng fake news o scamming. Hoy, 2026 na kita karon, akong tambag isip pare kamong naa pa sa estado sa kaminyoon sa civil marriage, pakasal na in taon kamo. Kay piligro may suon. Nagpuyo-puyo banggod, no? Niingon baya ang atong mahal na Santo Papa Pope Leo, our task is to live in conformity with Him, not shape the church in our image. Ang ato kunong tahas, maong pagpuyo, haom sa kabubuton sa Diyos, dili kay atong purmahon ng simbahan, suma sa atong panglangtaw. Kana bang di usa magpakasal, kay wa pakatigom og kwarta, kwarta hipuson pa, pero doon na nay bata nga gikugos-kugos. Kana bang di pa magpabunyag, kay ang baktin gamay pa, padakon. Ang atong diwa ta mo follow sa balaod simbahan, atong gusto na to ang simbahan mo uyon sa atong mga panghuna-huna. Muna nagkamuritsing na usahay atong kinabuhi. Mga batanon, ayaw pagdali-dali. Pag-eskwela sa mo, hadlok banggod mo unhan, ilugan sa inyong uyab. Kanipong lalaki, maniguro sad. Muna nga, pamabdusan ang babae. Dali-dali, balihog basa, ilad-ilad, na ilad ang babae, na scam, liad-liad. Mawag liad-liad, gipakataw, gipahimugso ang bata, puyo-puyo, live-in, balihag basang live-in, evil ni. Muna ako ni giwali sa maging tuig, ako lagay pong usbon, isang nalimot mo. No? Kinahanglan yun mga igsoon magpakasal tadi simbahan, kay kanang civil marriage, live-in na sa mata sa Diyos, balaod simbahan. Evil na. So, muna may igsoon. Lain nga silbi pag tulit sa atong bawog nga mga panghuna-huna. No? Kinibang patuo-tuo panahon sa minatay, panahon sa haya, dili kuno mo transfer o bisita sa minatyan kay magkakatay-katay ang kamatay. Tapuson una ang panganji dire, una patamuad to dito. Ngano lagi ng taga punerarya, transfer man nag-adto sa namatyan, mag-slide siyo pa. Ngano lagi kaming mga pare o mga sakristan, buhi pa man. Sikit man ka na among schedule nga among misa, sa among misa. Na ako schedules 6, 7, 8 sa gabi. Dito pa ko sa Bantayan Island, Kawit, Medellin, sa Remeo karon na anak ko sa Danau. Hi, shout out mo diha, taga Norte. Daghan ko matigom nga snacks. Nanambok ko na akong mga kusinira o labandira sa kumbinto. Apan ako, gidiabetes kay makanoon magdito sa mga tao, dili mo palakton o di ko kakaon. Kay sila ko no'y nagluto ning maha, tamis kayo, turta. Ay, pastilan ang pare o mag-bring house, dili ngilad. Kining intaong mga silingan nga way pagkaon sa ilang balay, dili ipada kay kumuda ngilad.
Dili maligo kay ngilad. Maglibog laming mga pare kinsa ni limaho ang patay ba o ang buhi nga tagtungod duay kaligo. Hoy, gibadlong na tamo ha. Ayaw ko ninyo awaya ha kay magabaan mo. Prophetic function munus docendi teaching office. So panudlo gitawon mo magsungikan ni sa misa. Hala tudluin yung mga anak mga apo. Makamumunay tudluan ang sag-operate sa cellphone. Sa katapusan kining third office kingly function munus regendi. Diha bitaw toy batanong babae, miingon sa iyang nanay, "Nay, dili ba pito man kita kabuok dinhi?" Mingon ang iyang nanay, "Oo, pito kita kabuok anak." Mingon ang anak, "Nay, naaman siguro ko'y gift of third eye?" Kay nga mga anak, kay ako ramang ko'y nakakita sa mga hugasunon dinhi sa plato sa banggira sa atong balay. Kamo, sige lang magduwa ng cellphone, o mo panghugas plato, o mo panilhig. Magsuon, dili kita mangiyugpos, dili kita manghinanaw. Kung kinsa ka nato ang napiki, magtinabangay. Salamat kaninyo nga mitabang sa mga biktima sa sunog, baha ug linog, sa inyong mga ayuda. Labi na dito sa inyong gipadangat sa norte. Kay miingon manggod si Jesus, ang imong gibuhat ngadto sa ubos nakong isikataw gibuhat mo kini kanako. Kining upat ka tawo sa atong ebanghelyo karon mihatag sa ilang panahon kusog katakos bisag lisod ang pagkatkat sa atop niya tumong balay. Ila kining gibuhat kay mitabang sila sa paralitiko nga tingali nag-ago listening church baya ang timalong tuiga sa atong sugbuan ng simbahan, di ba? Listening church. Ato gidon ta patalinghugan ning mga sangpit sa atong magigsuonan nga naas kalisod. Naayo gyud kini ang paralitiko. Busa mo tampo kita aron makahatag tag kaayuhan sa simbahan o sa atong katilingban. Kana bang sobre ba? May sobre da sister. Butangin niya dito sister, no? Kana bang sobre ba? Kay uban nato idara na hulip na sa atong presensya sa atong kusog talent kana na lang ato ang sobre kanang kwarta mao na nay mohulip sa atong kusog kay wa naman ta malamba man ta. Muna ayaw mo kahadlok og sobre kay magamit na sa gitawag kingly function nato. Diri sa first reading ala tagaan ko mo hari ha. Nakikistory si Samuel sa Ginoo taga-ig hari na pero ang hari kwaon ang inyong kusinira, labandira, inyong mga hayop, kwaon, kanapo nga bay so income, mga daghan kay requirement. Kaya nga naman saon man to para ra mo to ibalik sa mga tao. Mausab na atong kontribusyon din ibalik sa atong simbahan sa unsa na daghan kayong mga kuan karon bayad sa catering. So ibayad sa catering ani. Diha bitaw sama corporal o spiritual works of mercy. Diha bitaw istorya nga dihay giyawan o giadto sa pare. Gibunlot dayon sa pare ang cross gikan sa iyang bag. Apan ang katong tawo nga giposes giyawaan wala masilawi kay nag-shades man, nag-dark glasses man, nag-high-tech naman ang yawa. Ano? Og ang pare may kuot og holy water sa iyang bag, gipasiritan pasiritan ning kalit ra pagkuha ang katong giyawa og payong agin umudlot agin luyas pare oy na corner ang pare kay dakor baglawas og tingog sigag mata so unsaon makadapi nako ani so pare sige ko sa bag sus wagi rosaryhan yawi no sa sakena dia sus nakakuta bito siya envelope sa solicitation letter. Iyang gihatak, yawa, day solicitation letter, sodlere, sus, dagana sa yawa ang may suon. Dagan ang yawa, may karatil o dagan. Kaya ang yawa in nature hakog, di ginamang hatag, ang yawa, di guna generous. Muna may suon, ayaw mo kahadlok sa sobre.
ayaw mo kahal sobre. Simba niyo, bisag ama, mauli matas tong parokya tagsa-tagsa. Misa niyo sunod Domingo dito. Pangita din mag-sobre dito sa inyong altar. Sobre. Kay kundi mo mangitag sobre, mahadlok mo sobre, naapangyawa dihan nimo. Amen. So, okay. So, mga igsoon, muna, ang makapahimuot ni Senyor Santo Niño, ang ikalipa ni Senyor Santo Niño, kung kita, we are one, despite who we are or where we come from, to continue Christ's three offices, sanctifying, teaching, and governing, priestly, prophetic, and kingly function. In Latin words, sanctificandi, ducindi, and regendi. Dinhin na lang ko kutob, Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Manindog pa rin. Nga ang simbahan magpadayon sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, nga ang tanang maluwas ug makadangat sa kaalam sa kamatuuran, magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, kaluoy kami. Nga ang kadait maghari sa atong mga kasing-kasing, sa atong mga pamilya, sa atong katilingban, ug sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Nga ang atong mga pulong ug buhat makadasig sa uban aron pagpaduol sila sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Nga madasig unta ang mga batan-on alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagkapari o sa pagkareliyoso, ilabi na sa orden ni San Agustin, magampo kita sa Ginoo. Nga makapahimuot unta sa Dios, nga ibayaw ang halangdong Teofilo kamumot ngadto sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kabos ug mga nag-antos sa kinabuhi madalang ngadto sa kinatibuk-ang kaayuhan sa lawas ug sa kalag, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga naapektuhan sa mga katalagman, natural man o binuhatan sa tao, ilabi na ang mga biktima sa pagdahili sa basura didto sa Binaliw, nga mahatagan unta sila sa hinabang nga ilang gikinahanglan, ug nga ang mga namatay makabaton sa kapahulayng dayon, magampo kita sa Ginoo. Na sila nga nangamatay diha kang Kristo,
magpuyo diha sa kahingpitan sa kinabuhi didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, imong gipadala ang imong anak aron kami mamaayo og mahiuli sa among kagalingon ug nganha kanimo. Ihatag kanamo ang grasya sa pagpadayag sa imong makaluluwas nga mga buhat ug sa pagsaksi kanila pinagi sa balaan nga pagkinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Dawaton na ta sa gidawaan sa sakripisyo gikan sa imong mga kabut alang sa pagdayon daging maya sa iyang ngalan alang sa mga kapuslanan sa tibuok ngayong santos nga simbahan. O Diyos sa among amahan uban sa masadya nga mga kasing-kasing og sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa ka kanamo. Himuha nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, mapasiguli kanamo nga na kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagka-Dios, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa manggayud kanamo. Si Kristo nga mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhin niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanang mga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tawo nga gihinginlan nganha sa imong langit nung gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nga nadaig kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos,
Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon may kuha siya sa kalis, may pasalamat kaniyo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inaan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ang may kao nga daygon ug ang may kao nga mayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon maghiusa kita sa pag-awit sa mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos.
Amahan na mo nga anak ka sa mga langit. Pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo nga among manunubos. Ginoong Jesucristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo nga akong kalinaw, ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw, ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato ang ipakita, ang timaan sa atong panag-inig sa unay, ayaw mo panago sa inyong mga payong. Ibapit, Senyor. Mga igsuon, kini si Jesucristo ang atong manunubos, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa bangkite sa Ginoo.
act of spiritual communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos sa mga amahan nining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw nga mong kagutom, uban sa santo ninyo nga gianak ni Maria nga Birhen, mangitaon ta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon kaalam o grasya, masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang kang Senyor Santo Niño. O Jesus nga matamo is uyamot, Dios so Ginoo ko nga mahigugmaon nga tungod sa imong paghigugma sa mga katawhan, nagpakataw ka o gianak sa usa ka birhen. Nasakit ako kay kining imong paghigugma sa mga tao, gibaslan nila sa mga sala nga dili maisip. Pasayloan akong mga kasaypanan o kaayo nga walay sama. Hayagi uligo na ako nga kalamhan aron sa pag-alagad kanimo o sa paglikay sa kahigayunan sa pagpakasala. Hinaotunta nga tinabangan sa imong grasya, matuman ako kini akong saad, aron makaambit diha kanimo sa paghimaya sa langit. O Jesus, Senyor Santo Niño, nga mahigugmaon uyamot, nagluhod ako sa imong mahal nga tubangan, o nagsimba kanimo matuod nga Dios. Sa dakong pagpaubos, nagaday kung nagaampo ako kanimo, nga tagan ako sa imong grasya, ug ang gipangayo ko niining nobena. Kung mahiangay sa imong kabubuton, ug makaayo sa akong kalag, sa pagpadangat sa maya sa langit. Amen. Ikasiyam nga adlaw, pangamuyo. O Jesus nga mahigugmaon uyamot, nga gipakita mo ang imong gugma sa mga katawhan, pinaagi sa pagtabang kanila sa ilang mga kinahanglan. Nagluhod ug nagasimba ako kanimo, uban sa miniton nga kapunungan sa mga serafines, nga nagdilaab sa ilang putli nga paghigugma kanimo. Nangamuyo ug nagpakiluoy ako kanimo, nga paduktan mo ako sa imong Dios nun nga gugma, nga dili unta mapalong, aron higugmaon ug simbahon ko ikaw niining kinabuhia, ug haguman ko sa walay katapusan sa kahimayaan sa langit. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing, atong pangayoon na Senyor Santo Niño, nga dunggon ang atong mga pag-ampo ug ang mga petisyon niining Eucharistikanhong selebrasyon. Pagampo, O Isus nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa paghiugma, nagluhod ako o nagasimba karon sa imong kamahalan, o nagaampo kanimo nga itugot mo ang panagdait o panagiuyon sa mga haring Kristiyanos, damdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga erehes o ang mga sematikos, aron makaila og managsimba sila sa imong pagka-Diyos. Hinautaunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Papulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakit nila o gatagan mo kaming tanan sa mahal nga grasya sa pag-alagad kanimo din sa yuta o sa paghimaya kanimo sa langit. Amen. Daigon og sa ulogon ta ang silimbahon nga ngalan ni Jesus. Palihog manglingkod ang may kalingkuran. Sa dili pa ang katapusang panalangin na doon na kita'y mga pahibalo o mga pasalamat. Sa ngalan sa tanang kapariang Agustino, dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, kinasing-kasing ug mainito natong pasalamatan ang tanang nakatampo
Sa kalampusan sa atong alas 10 sa buntag nga misa novena ning ikasiyam nga adlaw sa nobenaryo. Ngadto sa Mass ug pilgrim sponsors, praying communities, florists of the day, ang Our Lady of Consolation Parish Recoletos Choir sa Laray, San Roque, Talisay City, Cebu. Tanang volunteers ug sa tanang mga bisita ug deboto nga mitambong ug nagsunod sa social media karon, kanila ug kanatong tanan masipang pasalamat. Pasalamatan usab nato ang mga paring may konselebrar ning misa karon ato silang hatagan sa masipang pakpak. Ug ngadto sa tong mass presider ug homilist, ang team moderator sa Santo Tomas de Villanueva Parish, Danao City, Cebu, ug ang Episcopal Vicar sa District 7, kun Middle North Cebu, sa Archdiocese of Cebu, si Reverend Father Lyndon Ruiz, laing masipang pakpak. Ug labaw sa tanan ngadto sa atong gipasidunggan ning atong selebrasyon karon, ang atong Dios nga batang Hesus, si Senyor Santo Niño, ato siyang daygon pinaagi sa atong labing masipang pakpak. Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Laing masipang pakpak alang kang Senyor Santo Niño. Daghang salamat ug palihog manindog. Bendisyon sa kaimanan sa debosyon, magampo kita, Amahan sa langit, nagaday kami kanimo tungod kay imong gipadala ang imong espiritu ngani sa among magkasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Bendisyon ni kining mga kahimanan sa debosyon ug tudloi kami sa paggamit nini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing ug maligdo nga pagampo. Himuha Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo ug makapahimot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanan pagdayeg og himaya alang kanimo Amahan, pinaagi ni Hesukristo among manaluwas diha sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manalangin unta kaninyo ang Dios nga magahom sa tanan. Ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadon nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo.